Welcome ug happy weekend sa tanan natong mga minahal nga mga kaigsuonan ug mga higala nga nagsunod kanunay sa atong tulumanon ang Takna sa Pagtuon. Karon nga semana lahin usab kini nga bag-ong episode ug usa ka nindot nga challenge alang sa tanan nato mga kaigsuonan ug mga Sabbath school teachers ug tanan nga nagtuon sa atong lesson tungod kay natapos naman bago lang ang ato ang niaging quarters about stewardship. Karon nga quarter mga kaigsunan, mga kahigalaan, mga kapaglaom, lahi na sab nga suhito ang atong pagatun-an ini nga quarter. And this is all about preparation for the final events mga kaigsunan. Karon nga semana atong hisgutan ang pinakapundasyon gyud ni ini nga pagtuon mga igsoon ug mga higala. Kuyog kanato karon, dako kay atong pasalamat sa Ginoo nga niya gyud for the first time nagkuyog as a couple nga atong pinalangga kayo nga mga guest nga muuban sa ato ang pagtuon karong adlaw. Sa gihapon naa si niya dinhi kuyog nato si Ma'am Pinky Gulfan ang atong Women's Ministries Director sa South Philippine Union Conference o niya ang iyang pinalangga nga kapikas mga kaigsunan for several years sukad silang nagminyo hangtod karon og so walay katapusan makigkauban kaniya sa iyang kiliran si Pastor Edwin Gulfan ang atong kanhi President sa South Philippine Union Conference ug karon ato ang Presidential Assistant sa Evangelism sa Southern Asia Pacific Division mga kaigsunan si Pastor Edwin Gulfan. Salamat nga ato silang ikauban karon. I believe this is going to be a very enjoyable discussion mga kaigsunan ug hinaot unta nga ang Ginoo magpakig-uban kanato karon. Sa dili pa ta mo to sa unahan akong gihagit ang usag-usa imbitar ka kamo nga makikauban sa atong pagpangayo sa giyas Ginoo pinaagi sa usa ka pagampo hangyo nato si Ma'am Pinky sa paghimo nini. O Diyos na mo nga langit nun, tugob sa kaalam ug kaluoy, ania na usab kami sa pagpangayo sa imong balang espiritu nga mag-aabli sa among mga hunahuna o among mga kasing-kasing sa pagsabot sa katinuoran o sa kamatuoran nga imong gipadayag nga ni kanamo. Nga kining among pagtuon, mahimong undanon o basilsil sa among mga kasing-kasing. Aron nga ang among pagpangandam sa imong pagbalik, may kahulugan. Panalangini ang tanan namong mga kaigsuonan, ang tanang magbubuhat o mga higala nga nagahimo sa regular nga pagsunod ni aning programa sa Takna sa Pagtuon, kay kining tanan among gipangayo sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Salamat kay Ma'am Pinky sa imong binuksan nga pagampo. Atong unahon ang atong greetings mga kaigsuonan. Mo gini atong pirming ginahimo kay natay mga higala ug mga kaigsuonan nga ma-meet nato sa atong mga churches. Kanunay nagsunod sa ato ang Takna sa Pagtuon. We're very happy dito sa Digo City sa Orion SDA Church. Na din ha ang panimalay ni Brother Roy Lumanting. Happy weekend ug happy Sabbath kaninyo. Kang Brother Alex Fiel sa Nazareth Church, Digo City, gihapon mga kaigsunan. Happy weekend ug happy Sabbath kanimo ug sa imong panimalay ug sa mga kaigsunan nato din ha. Sa Combal Province, ang atong usas pinakaabtik ng mga district pastors, si Pastor Jonathan kuyog siyang pinalangga ang asawa nga si Joanne Maslog. Happy weekend kaninyo, Pastor. And then we will go to our brethren in Moncayo District, particularly sa Bailo Church, na sila'y church building project karong panahon ng mga kaigsunan. Nagkita Manila, nag-fundraising sila dari dapit sa Esperanza last weekend. We're happy to greet them sa ilahang pagkamainiton sa pagsuporta sa ilahang church building mga kaigsunan. Si Brother Gideon o si Ma'am Arlene Niere, happy weekend kaninyo. Yan ni asab din ang panimalay ni Brother Rizal ug ni Ma'am Lali Baluis. Happy weekend, happy Sabbath. Congratulations po sa kalampusan sa inyong pinalangga ang anak. Doktor nagyud karon mga kaigsunan. Congratulations to the family. Niya ato sab gi-greet si Brother Osias Espinia ug siyang kinakusgan nga igsoon na si Brother Eddie Espinia. Happy weekend kaninyong tanan. And we will also go to Kangkong Esperanza Church. We spent our weekend niadtong niaging Sabado dinha among mahinumduman kanunay sa tanang panahon ng inyong pagkamainiton, labi na gyud sa akong kinakusgan ng mga parente na dinha si Brother Chito Nonoy o si Sister Weng Murillo ang akon gid nga pakaisa sa panimalay. Happy weekend kaninyo tanan. Mayon sa ilang kinakusgan nga
anak nga si Sir June Clyde, kuyog siyang asawa nga si Ma'am Glenn Murillo. Happy weekend kaninyong tanan. Nya especially this weekend mga kaigsunan, makigkauban ako kaninyo dinha sa Baguntaas Adventist Church. Happy Sabbath kaninyong tanan. Karon gani nga week mga igsuon, preparation ni para sa dako kayo nga Youth Congress nga mag-start karong Lunes. Nga moabot. And some of our delegates are already on site at Mountain View College karong panahona. And some will be traveling over the weekend. By Sunday, tanan nga delegates, which is expected to be more than 10,000 people, will come to Mountain View College karon nga summer. This is the biggest event. Gikan ni sa tibuok Mindanao ug Kabisayan. Ang tanan nato nga mga delegates, we welcome you to MVC and we greet you special weekend greetings ug happy Sabbath kaninyong tanan mga kaigsunan. Ug ako sa bigreet sa pinasaya nga akong mga higala ug mga kaparentihan diha sa San Francisco, Agusan del Sur. Sila si Sister Dining Mangkolentas sa Castillo, kauban sa mga kabataan. Sila si Engineer o si Daisy Sasil, kauban ni Pastor Jaman. Ang atong tanang mga bagong mga kaigsuunan nga nabautismohan diha sa Rosario o sa San Francisco. Maingon usab sa Barobo, si Atinan Nini o si Kuya Marshall Kisaot o sa tanan nato nga mga kaigsuunan nga dili na po nako manganlan tanan tungod sa kadaghan nila. Okay. Pastor Ed, it's your turn. Oh, murag homecoming mangguni sa ako nga part. Ako na lang mahinumduman ang atong mga fellow workers nga na-involve po sa Takna sa pagtuon sa kasaysayan ni Dinisop Channel. Akong mahinumduman si Pastor Paulo, si Pastor Serrano, si Pastor Mamirto Gingging, ang among kaubanan nga mga host kaniadto, sila si Ma'am Shai Aguinaldo, Pastor Regir Nomos, ang uban nga wala na dinhi karon apan aktibo gihapon sa ilang mga pagserbisyo sa buhat sa Ginoo. Kaya ang ato ugong kinabuhi kutob sa atong maarangan, mintas tanto makaya pa sa atong lawas, gihalad tanan ni alang sa ministeryo busa. Akong mahinumduman ang atong kaubanan sa Takna sa pagtuon sa may aging mga panahon. Ang uban ninyo nagtan-aw pa gani sa atong mga files diha sa YouTube. Karaan na kaay nga mga Takna sa pagtuon, but we greet all of you. And thank you so much for patronizing our Takna sa pagtuon, the Cebuano program of Hope Channel, alang sa atong sinimana nga pag-review sa Bible Study Guide sa Sabbath School gihimo sa tibuok kalibutan. Wa ko magdahom sa akong pagsunod ni ini kay bisag asa ko moadto gatan-aw ko ini, nahibulong ko kay ubay-ubay magyuday ang viewers from all over the world. It's not just in this country but in all over the world. So I recall my colleagues in Takna sa pagtuon, in its history, and the present ones who are being coordinated now by Pastor Hisbon Buscato, our present communication director sa Union. O sa akong pinalang asawa, mahimuot ko kay dunay mga lugar akong naadtuan sa mas Cavite, sa ubang mga bahin sa Pilipinas nga nag-iwan, Pastor, igun sa man mo na si Ma'am Pinky? Ako silang giingnan nga, ako ng asawa. Okay, nagatan-aw mi sa programa sa Takna sa pagtuon. So it's an amusing experience. But greetings to all of you who are following this program on a weekly basis. Yeah, salamat kayo Pastor Edwin sa imong pag-greet sa atong mga kaigsuonan o sa atong mga host sa milabay nga mga episodes o mga seasons. Lipay mi nga niabot ni ining panahon na mga kaigsuonan ang kalampusan sa plano sa Ginoo alang ni ining atong Cebuano nga episode sa Sabbath School lesson study. Unya karon atong padayonon mga kaigsuonan ang atong pagtuon, and actually it is entitled, our first lesson for the quarter is entitled Cosmic Controversy. Otherwise ato ning nahibal-an mga kaigsuonan as the Great Controversy. Unsa man gyud ning kalambigitan sa the Great Controversy alang sa atong pagpangandam sa naghinapos nga mga panahon. Kung tanaw nato mga igsuon, ang katapusan dunay sinugdanan ug didto ni nagsugod mga kaigsuonan sa dako kayong away nga nahitabo taliwala ni Ginoong Hesus ug ni Lucifer mga kaigsuonan. And how are we faring through with our involvement ni ining kontrobersiya mga kaigsuonan karon as a foundational study sa tanan nato nga lesson for the entire quarter mga igsuon ato kini pagatukion. Pero atong hangyon si Ma'am Pinky nga mobasa usa sa atong memory text for the week. Okay? Pinadayag 12 bersikulo 17 nagaingon, ug ang dragon napuno sa kaligutgot batok sa babae,
ug miadto sa pagpakigubat batok sa uban sa iyang kaliwat nga nagabantay sa mga sugo sa Dios ug nagabaton sa pagpamatuod ni Hesus. Okay. Salamat kay Ma'am Pinky sa pagbasa ni ng atong memory text karon. Actually, part ni siya mga kaigsunan sa kasaysayan gyud sa pagkahulog ni Lucifer mga igsoon. Actually, ang atong Bible naghisgot ni og daghan kaayo nga mga misteryo nga mga panghitabo. Una sa tanan, ang pagkahulog ni Lucifer misteryoso ka ito. Di ka ka-explain og nganong ni turok sa iyang kasing-kasing ang iyang sala kinsay nagtintal sa iya. Unya paunsa nagsugod ang dakong away didto sa langit, and it was told nga si Lucifer wa nay luna didto, gihulog siya og asa siya dapita paingon, nanimpalad siya paingon sa resyuta, and we have several sources nga nagsulti nato nga kung dili unta wala pa unta magmalampuson si Lucifer dinhi sa kalibutan, dinhi sa atong yuta mga kaigsuonan, posible mo adto pa siya sa laing mga planeta og didto siya mupadayon siya pagpanintal. But all of this has become part of our history mga kaigsuonan. Dalipay ta karon nga niya karon si Pastor Edwin Gulfan nga mutabang og pasabot kanato ni ining mga bahina. Dad, what do you think of the issue? Ang atong subject for the whole quarter, this will be another 13 weeks or 13 Sabbaths of discussion kalabot sa great controversy. Unahon na to ang pagkuha sa dako nga hulagway. Musugutag sa dili mga igsoon, kada usa nato na involved sa dakong away. Nganong ginganlan man ig dakong away? Kadili man gud ni ordinaryo nga konflikto sa usa ka tawo ngadto sa laing tawo, sa usa ka pundok sa mga tawo ngadto sa laing pundok sa mga tawo, kundi ang puwersa ginis panag-away sa kinadak ang puwersa nga nagkontrol. Dili lamang sa atong kalibutan kundi sa universo. Mabitaw ning ginganlan siya sa English og cosmic conflict. Kanang cosmic, universal ang iyang kahulugan na nagikan sa pulong Griego, cosmos. What is happening in the universe? O ang giportray diri ang panag-away sa duha nga buot mo control ni ining universe. It's not just for one part of, it's the universe itself. And that is the power of God and His enemy, the devil. Kana siya mo'y kinatibukan. Apan, sa bigger picture na siya, the conflict between God and His enemy. Apan, og subayo ni mo na nga kasaysayan, subayo ni mo na nga hulagway, maawi atas taliwala ni ana. Kay, ang giilugan, mura man gud ning great controversy sa pinulungan gigamit sa ubang mga magsusulat lakip si Ellen White, ginganlan niya ning atong kalibutan og theater of the universe. Pasabot ana, teatro sa universo. Naibaw na bukod sa kahulugan sa pulong teatro, sinihan, na sintro ang matas mga tao nga tumatanaw ni aning atong planeta. Kay diri sa atong planeta dunay nahitabo nga dako kaayong drama, kani nga the great controversy, ang dakong away. Nganong niaman sa atong kalibutan? Mo nang gibasa ni Ma'am Gulfan kaganina, diri man gud gitambog sa yuta ang kaaway sa Dios nga nakig-away niya dito sa langit. So the bigger picture is the controversy between God and the devil, which is going now on this earth and in the whole universe, started right in heaven. Apan diri lang gi-demonstrate kay mo man ay nasuwat sa balaang sulatan, mo nang gingalan ning balaang sulatan og salvation history, because this is the story of the conflict between the hero of the great drama, which is Jesus Christ, and the villain. Sa binisaya pa na ang bida ug ang kontrabida, nag-away sila. Ug pangutanon ginato ang mga sabi ilang giawayan. Well, unas tanan, ang pagkontrol sa universo. Gustos ang Diyos nga siya ang naglalang, magpabilin siya ang magkontrol. Apan naamay ang kaaway nga interesado sa iyang luna. Sa ato pa ning pinulungan karon, gikudita man niya ang panggobernos Ginoo. Gusto man siyang magkontrol. Mo man atong tun-an in the process nga may gihimo ang kaaway sa Dios nga sa sinugdan dili na niya kaaway, sinaliga na niya. Apan interesado mo puli siyang lugar. Muna nga, mupuli man siya lugar ingon nga Dios, na munay nahimong sintro, apan, kana sa bigger picture na. Sa smaller picture, nataliwala man ta, ingon nga mga tao. Nga naman, kita maogyoy giilugan sa Dios ug sa yawa. Interesado ang Dios nga maluwas ta,
interesado sad ang yawa nga malaglag ta. Munang nahilambigi ta sa crossfire ni ining great controversy. Yeah, that's right. Oh, yeah, that's Kanang mami. pangutana kang pasugol fan ba? Sanglit na hibawaan man nato nga ang Ginoo mao'y maglalalang sa tanan. Og siya mao ang Dios sa gugma. Kay siya man ang Dios sa gugma og siya ang nagbuhat sa tanan, atong nahibawaan nga si Lucifer usa sa iyang gibuhat. Naon sa man pagka sipyat nga Ginoo di man unta masipyat nga namugna man si Lucifer o ang Satanas nga sa sinuldanan perfect man unta ni siya. Okay, ato nang ipatubag na isyo ni Pastor Edwin. Dad, what do you think? Ang lintungan ay sa pangutana ni Ma'am Pinky, mura bag nag-ingon nga, gibuhat ba di ay sa Dios ang yawa? Kay si Lucifer mo man na siya ginganlag yawa sa pagkakaroon. Satanas, daghan man na siya ngalan. Sa Bible, ginganlan siya dragon, ginganlan siya serpente, apil siya ngalan Satanas, apil siya ngalan Lucifer. More than 30 names attributed to the devil. But the truth is, he has become the arch enemy of God. Ang dako nga pangutana sa mga tao, which is what is the real focus of the question raised karon is, ang Diyos ba'y nagbuhat sa yawa? Well, Sa pagkadautan. ang Diyos, nagbuhat ba day ang Diyos og dautan nga mao ang yawa? Ang pinakasimpol nga tubag nga akong nakita nga dali sabtan sa mga tao, Yeah. ang ilustrasyon nga sa may ini pangutana gihapon. Do na ba'y inahan nga nanganak og palahubog? Ang tubag ni ana igsuon kanang pangutana, do na ba'y inahan nga nanganak og palahubog? Sulusama man gunas pangutana, ang maayo nga Dios nagbuhat ba di ay og dautan nga yawa? Kay siya may maglalalang. Well, ang tubag ni atong do na ba'y inahan nga nanganak og palahubog? Wala. Ang inahan nanganak og hingpit nga bata. Inosente, gwapo, makahigop sa gugma sa mga tumatan-aw, ingon ana pod si Lucifer. Sa gibuhat siya sa Dios, manulunda siya nga hingpit. Apan on the process, ang bata ang gipakatao sa inahan nga inosente, gwapo, nagtubo. Sa dihang nagtubo na ni, mihimo og desisyon ang bata nga maghubog-hubog siya, ma-disadis siya. So God did not create a devil. God created a perfect angel. Sama nga ang inahan nanganak og kuwapo og inosenteng bata. Apan samtang nagtubo na iyang choice nga mahimo siyang kontra sa kabubuton sa nanganak kaniya nga inahan. Mao po na ang kaagi sa devil. God created a perfect angel. But samtang nagtubo na ni, gibutang magani siya sa highest pedestal among the angels. Chief of staff gini siya sa angels, pangulos manulunda. Apan iyang choice, the devil himself choose to rebel against the one who created him. So God did not create the devil. God created a perfect angel. But that angel, in the process of time, choose to rebel against his creator. So follow-up question na ni Okay, Pastor. sige daw. So may labot ang pagkahimong daotan sa perfect being nga si Lucifer sa iyang choice. Yes. Iyang free will. Yeah, Oh, pero gusto lang nako i-share nimo og unsay mga elemento nga nakapasugod sa iyang pagkadaotan. Kay katong palahubog atong bata nga perfect murag in the process of time pod naghimo ra man siya desisyon nga na-influence siya sa uban. Tungod kay naa ni exist na ng mga butang nga makapadaot siya, makainom siya, naanad siya na imong bisyo, nahimo siyang palahubog. Sa case ni Lucifer, he was a perfect being. Sa ato pahingpit siya mga kaigsuonan nga mahibulong gyud ta ngano nga nagsugod man diha kaniya ang pagkadaotan. Ngano ug ngano nga wala man dayon na tapusa sa Ginoo. Okay. Kay daghan na ta kayong na nga. Yeah. Dako Angin kayo karon. nga kuan. Actually, dako kay big deal kay na nga issue mga kaigsunan nga daghang kayo ang mura og nagsipok ang ulog. Ngano magyong mo ni nahitabo. May mga tubag ta diha mga kaigsunan and Pastor Gulfan will be part of that answer to the issue mga kaigsunan. Dad. Well, duha man kabutang ang ginganlan sa Bible og ang iyahang situation until now is beyond the total and totally acceptable comprehension of man. Ginganlan ang duha ka butang ginganlag mystery sa Bible. First, ang mystery of godliness.
Second, ang gingalag, the mystery of iniquity. Kanang mystery of godliness, dili man amoy atong subject matter karon. Ang misteryo sa pagka-Diyos, nganong giingon man ang Bible nga, ang tanan diha magsugod niya, ang tanan anha matapos niya, diha na siya sukad sa sinugdan ug naa siya hangtod sa walay katapusan, meaning self-existent siya. There is no human explanation to that. Asa siya gikan, asa siya paingon, it will never be comprehended totally by human mind. So, gingalan na siya mystery of godliness. The other mystery mentioned in the Bible is the mystery of iniquity. Ang sinugdanan, ang misteryo sa pagkadautan, asa man nagkuha in taon sa binhi sa pagkadautan si Lucifer nga, hingpit man ang gilalang sa Diyos. Hingpit nga universo, governed by love. Lagi. Yeah, ang attribute pulos maayo, apan asa man manukad. So, gingalan na siya sa Bible og mystery of iniquity. May explanation ng Bible og asa gikan, for example, ang pagtubo sa garbo diha sa kasing-kasing ni Lucifer, but in total picture, there is no way of explaining what is the origin of the devil. We can only explain one aspect of it and another aspect of it, but total understanding where iniquity come from, that's beyond comprehension. Yeah, actually malangkob diha mga kaigsunan ang pangutana nga kinsay nagtintal ni Lucifer. Which is part of the issue nga atong na tackle mga kaigsunan nga maunay usas mga misteryo nga dili gyud nato matugkad bisag unsaon pa. Only eternity can tell mga igsoon ni ining mga kalibog nga naa sa ato. Pero Pastor, nakabay ako nabasa diri sa Isaiah 14, versikulo 12 o 14, ang kining mag-ingon nga, og ikaw maingon diha sa iya mismo ni Lucifer, ning turok ang kining ako, mukayab nga to sa langit, ituboy ko ang akong trono sa ibabaw sa mga bituon ug ako magalingkod ako hunday no sa bukid nga tigumanan sa kinatumyang mga dapit sa amihanan, mukayab ako sa ibabaw sa kahitasan sa mga panganod, himuon ko nga akong kaugalingon may sama sa taos uyamot. Kini nga teksto Pastor ba, akong giihap ning word nga ko og ako, pito kapulong ni siya nga favorite number sa akong nahibawan nga kuan ni either God's number or downfall po ni sa tao nga kung magpalabit ang sa gigingon nga ako ni para ni sa ako'y nagbuhat ana o ako mas gwapo, downfall dai din no. So sama sa akong gisgutan kaganina, ang pag-explain gyud sa total comprehension nga masabtan gyud sa tao unsay sinugdanan sa pagkadautan. Beyond comprehension na sa tao. Pero dunay mga sanga sa nahasulat sa kasulatan nga igo nang makakatunta og leksyon nga makalikay punta sa samang katalagman. Kaya ang gi-explain sa Bible, ang kaagiraman nganong nga naingnan ana si Lucifer naingon, diha magsugod sa iyang kahiladman. Di kayong tanaw sa iyang kaugalingon, kay gwapo siya kaayo. Ang iyang pagpataas sa kaugalingon. So, ang lesson gud ni ana, paingon na nga rin nato, kitang mga tao nga nagtuon sa Biblia o nahimong tipik sa universo. Nga, naamay failure na nahitabo dito sa langit, perfect man unta ang langit, nga nung nahitabo to nga failure, we can only learn the lessons out of what has been stipulated. Ug ang usa sa leksyon, dili maayo nga matug kanta garbo. Munang niingon si Solomon, pride goeth before destruction. That's right. Ang garbo sa tao, mag-una na, paingon sa iyang pagkalaglag. That's exactly what happened to Lucifer. Pagtaas iyang garbo, nagsugod ang iyang downfall. Hangtod ron mga igsuon, labing baga sa katawan sa kalibutan, wa pakasabot anang pinaka-importante nga leksyon nga buot sa Dios masabtan sa tao. The lesson of humility. For me, sa curriculum, ingnon ta maestro man ang Ginoo kitang tanan estudyante, ang major subject niya is the lesson of humility. And that is where Lucifer failed from the very beginning. And all of us can fail at the same time if we will go into the same experience that Lucifer has gone through. Which was contrasted with the life of Jesus Christ sa iyang pag-aritiri. Actually, sa Humility 101, mga kaigsuonan, daghang kayong nabagsak, daghan pud kayong bagsakunon sa pagkakaroon ng igsuon. Now, we learn how to do that. And the only perfect example is Jesus Christ, mga kaigsuonan. Actually, kaning lesson mga igsuon is not about what will take place in the last days. Ang tambag na atong pinakadako nining leksyon ng mga kaigsuonan paunsa nga
ang kuntaog personal nga relasyon ni Ginoong Hesus nga maoy mo tapos ni ining tanan mga igsoon. Naabot ta sa ato ang halftime break. Ato ning paminawon ang mubo nga pahinumdum mga kaigsunan sa dili pa ta mo balik sa unahan. Ayo ka mukhawa din ha. Welcome back mga higala. Salamat kayo nga nagpabilin kamo din ha. O karon atong padayunon ng ato ang pagtuon. Nining atong lesson nagisgot gid ning murag introduction man gini sa ato ang preparation for the last days mga kaigsuonan. Have you ever wondered ngano nga natuki nato ning katapusang mga panahon o katapusang kaadlawan? Naa ba di ay sinugdanan or whatever are the issues involved mga igsoon kay nahanglan nga ato ning masabtan. Atong ihatag ang time ni Pastor Edwin sa paglakbit ni ining bahina mga kaigsunan. Murag sensitive man gud ni nga issue para nato kay kita man ang mga tawo ang ginganlan nga nagpuyo sa panahon sa katapusan. Kanang word nga panahon sa katapusan sensitive na siya kaayo sa ato pa duna day mga taong nagpuyo sa wa pa ang panahon sa katapusan. Yeah, that's it. Duna po day mga taong nagpuyo sa sinugdanan sa panahon. Na so kanang word nga panahon ato lang ni iplastar sa una-una sa kaigsuonan. Ang word nga panahon, usa na siya katawhanon nga paagi sa pagngalan sa nagdagan nga katuigan, kaya kanang tuig mismo, pag-ihap man na, nagkutay, kibali ang panahon. Dunay sinugdanan sa panahon, dunay tunga-tunga sa panahon, duna po'y katapusan sa panahon. Kita, natunong nga ni ako nutas katapusan sa panahon. Gingalan sa Bible og people who are living in the last days. So, ang atong gi-anticipate karon ang mga events related sa how soon will the end of the days or end of time will be. Kay, niya, akong ihulagoy ngon ini. There was a time when there was no reckoning of time. That is prior to creation. Wa pa'y creation, eternity pa na. Only God existed there because God is eternal. Then God created, munang Genesis 1 verse 1. In the beginning, God created the heavens and the earth. So nahibaw ta nga ang pag-ihap sa panahon nagsugod atong pag-create sa Ginoo. Nya karon sa ato ng edad ginganlan na ning atong tuig karon og 2018 BC. Kaya ang tao, ang historians na mato nga gidawat tapos sa mga authorities ang nagbahin sa edad sa atong kalibutan og BC og AD. Which means before Christ and Anno Domini after the birth of the Lord Jesus Christ or the year of our Lord. Ato na. Apan ni ato ron sa tumoy-tumoy 2018 nganong ginganlan man ni atong panahon og tumoy-tumoy. Nya crucial ang mahitabo sa atong panahon kalabot sa Great Controversy. Kay human niini muabot ang katapusan Diyos panahon, which is the coming of Christ. That's right. Ang pagbalik ni Christ, mo resume ang eternity before creation. Meaning, human pagbalik ni Kristo, we are not going to bother ourselves of counting years anymore. Because that's the resumption of eternity. Ang mga hitabo diha, kabahin as eternity. There was eternity before creation. There will be eternity after the coming of Christ. But before Christ comes, we who are living at the time, ang atong gipuy-an na puno ang tagna sa Biblia nga nag-involve sa atong involvement sa Great Controversy. Manang crucial kay para nato ang pagsabot ini. Salamat kay mga kaigsuonan niya na nga pag-lay sa foundation mga igsoon. At least nasabta nato nga naay panahon sa katapusan and that is going towards katapusan sa panahon mga kaigsuonan mo pagbalik ni Ginoong. At least nasabta nato na siya nga issue. And the issues right here sa ato nga lesson karon nga semana mga kaigsuonan, ato ning tanaw ning mahitungod kang iba o kang adan. Mura magud og nakita nato nga sa unsa ba nga paagi nga mabasol gyud si adan og si iba mga kaigsuonan siya diha nga nakasala sila. Naa ba gyud sila angayan ba gyud silang basulon? Naa ba gyud sila kahibalo? Or were they simply ignorant about the issues ni atong panahon nga nahulog sila? Ma'am Pinky, what do you think of the couple? Dili gyud ko mo agree nga ignorante sila, meaning inosente sila. Kay sa kamaturan lang nga akong nasabtan nga they were created perfect couple. Yeah. So sa ato pa kung perfect sila, ang ilang mental capacity
Maayo kay Mas sila mo maayo sabot. pa kay sa ato. Maayo kay sila mo higop og sa instruction sa Ginoo. Sa ako natunan sa tong leksyon, aware gid si iba nga defiance ang iyang gihimo, murag willful disobedience. Kay kabaw siya nga gididaan sila, although she knew nga that was only a test of their love kung mubalos pa pud sila gugba sa pagpakita sa gugma sa Ginoo sa ila. Pero kay nalinglaman po si iba, kay buong mo po tingali siya nga na may bitin dito bitin, mani nga nung kasulti mani. Pero sa ako nasabtan mga kaigsuonan, mugamit gyud ang kaaway, sanglit wala na may mahimo lagi si Lucifer, kay gitambog naman lagi siya dire. So ari siya magmaniobra sa mga subject sa Ginoo dire ning yutaa. So sa kahimtang ni iba, nga maingon ta nga, nahibalo magit siya sa kahimtang kay gipasidaan na siya sa Ginoo sa mga manulunda sumala sa spirit of prophecy. Kabalo gud unta siya, dili na lang gud unta siya nagpatintal kay dako kayo ang outcome sa sala nga daghan ang napiktahan. So kanang bahina murag maayo og basulon si iba ba. Actually mga kaigsunan, makita nato kung inyong gitun-an og lalom-lalom ang mga bersikulo diha sa diskusyon ni Iba og ni Lucifer mga kaigsunan. Actually, si Iba may rason. Kahibalo gid siya unya pag-ingon lang gyud ni Lucifer nga you will not surely die. Mo to iyang pinakadako ang argumento mga kaigsunan nga famous pud kayo sa entire Bible to be the first lie mga kaigsunan nga gisulti ni Lucifer. Ug hangtod karon mibukhad pag-ayo na nga isyu nga dili ka mamatay, niabot na gina sa issue sa immortality of the soul mga kaigsunan. Mo to ang fondasyon. Pero the fact that Eve reasoned with Lucifer, ingon siya, no, dili. Gani ang giingon sa Ginoo, ayaw ka mo og kaon. Pero sa pag-reason out ni Iba, niingon siya sa panahon nga kami mohikap, dili pa gani kaon. Ayaw hikapa, niingon pigid si Iba nga sa panahon nga kami mutanaw. So grabe gyud ang precaution nga naa sa hunahuna ni Iba mga kaigsunan. But let us try to take note of kining kadako gyud sa pagsulay. Sa gunsa ta ka ligdo nga tao kung moabot ng pagsulay ang makaigsunan, the only hope is when we constantly think of how Jesus was with us niini mga panahon na mga kaigsunan. Pastor Ed. Ang ako kung gitanaw mga igsoon kay sama sa aton nang naisgutan, ang importante nga na-extract nato ang lesson sa nahasulat sa Biblia ug unsay epekto niini nga rin nato karon kay diha man ta kakutlo og kaalam sa kasinatian nga nasulat na. That's it. Sa kasinatian ni Adan ug ni Iba, ug itandi nako ang tentasyon nga agihan ni Ginoong Hesus. Sa didto siya sa wilderness samtang nag-fasting siya. Mauro ba ang ilang temptation? It's a temptation related to eating Or appetite. or related sa appetite. But it goes deeper than that in my own comprehension. Kay, og imong kwentahon ang definition sa Bible, what is sin, na sa 1 John, sin is the transgression of the law man. Wa man, og imong subayon ang law sa, wa pa man ang law, na ano man na-record sa Exodus 20, verses 3 to 17. Wa pa man na-record sa time nila ni Adan og ni Iba. Na-recorded na lang na later sa time ni Moses, but it doesn't mean nga walay Wala pa to commandments ang Ginoo prior to Exodus. There was already. And the law is what God said. Kaya og imong iba silang gudaan ang sin is the transgression of the law sa temptation ni Jesus Christ. So if Christ made bread out of the stone, wa siya sala nga nasupak. Sa tupad di siya kasala bisag gibuhat niya ang bato. Kung ingon ana ang atong philosophy. But it goes deeper than that. Yes. Ang deeper gyud nga meaning is ayaw na paminaw og laing tingog. Muna yung deeper nga meaning niya. Kaya ang tingog sa Dios nag-ingon man, ayaw mo, kaning tanan ninyo nga makita diri makaon gininyo ni. Okay kay mo ana. Pero kining prutas nga niya sa taliwala sa tanaman, ining kahoya, ayaw gininyo kauna. That's the word of God. So nahimo na siyang commandment, ma'am. Nahimo na siyang commandment, pastor. Okay, God said it. Unya, naman nabitaw sa atong pinulungan sa awit, God said it, and I believe it, and that settles it. If we disbelieve God's word is a transgression.
Dili na mo litra por litra nga wala itsugo nga nag-ingon ayaw buhatag tinapay ang bato kay there is no such commandment. The only real meaning is ayaw na paminaw og laing tingog gawas sa tingog sa Dios. Na tingog sa bitin na may iyang gipaminaw. Unya pa so unsa may relevance na to nga nganong gibutang ang puto sa Ginoo dia sa sentro o sa tunga-tunga sa Garden of Eden o gipadaplin niya to para nga di kayo makakatsog atensyon. Kaya di man da ipakaon. Ma'am, kana agong mga ingon ana, mura ni butang man ta sa atong perspective nga kita na ang angayan mo sultis Ginoo ug unsay maayan yang buhaton. When things are already written, we don't argue about that anymore. They are already written and they are written for our learning. Muna lesson nga gisgutan sa Romans 15 verse 4. Amen. All things were written before for our learning so that we can avoid ug unsay angayan malikayan ug makutlo nato ang leksyon karon. Ayaw na pagbutaan ang question nganong si Lucifer wa mampatya nganong gibutang man to sa taliwala nga pwede ra ibutang sa daplin. That's beyond our control. It's already a finished story. Amen. Common man nga mga curiosity or curious questions sa mga kaigsuonan. Mo na nga ako na lang po ding gidala although sa atong pagtuon nakasabot kog unsa ang iyag yung unod ana. Okay. So, dirita mo lakbit makaigsunan sa pinaka bottom line ni ining tanan. I like the statement nga gi-issue lang ni Pastor Edwin karon lang nga the only safety is when we focus only on the voice of God. Correct. Si iba mga kaigsunan, actually duha ka mga statements ang iyahang gitimbang ni atong panahon ang gisulti ang Ginoo, nya po statement ang panulay, pero whether we like it or not, mga kaigsunan, it's already history. Mas gipaminaw o mas gisunod sa atong una mga ginikanan ang pulong sa kaaway, mga kaigsunan. Pero, it's never too late. Mauna nga, sa atong gibalik-balikan o gisgot karon nga sa Sabbath, mga kaigsunan, kining atong pakiglambigit, niining dako nga kontrobersya, mga kaigsunan. Tuana, humananing nagsugod na ang away, pero the battleground is here on earth and the smallest battle nga kanunay gyud nga nag-away dili gisi matawag na tog smallest makaigsunan although gamay lang ni nga tipik pero niya diha ang kinadak-an nga lintunganay kun malangit ba ta og dili niya diri ang away sa atong kaugalingon sulod sa atong kasing-kasing mga igsoon kun kinsa ang mas bugat og pulong nga atong paminawan kinsa ang atong taga-agtsansa o kinsa atong padagon mga igsoon mao gyud na mohari sa atong kasing-kasing and nakaibalo na ta ug unsay mga posibleng sangputan nato bahin ni mga butang. Yeah, Pastor. Yeah, okay. Nakahisgot man ko nga tipik man gud ni sa atong safety kalabot sa great controversy. Di man ginato kalimtan na duha gina silang nag-ilog nato. Ang Dios naghandom sa atong ikaayo, ang yawa naghandom sa atong ikadaot. Kana na-stipulated na sa Bible. Hangtod ron mga igsuon, doon na pagyoy mga tao nga naglisod pagyud sila paggrasp ug unsaon nila pagsabot ang napadayag nga pulong sa Dios. Munang ang Bible very plain man siya pag ingon niya to the law and to the testimony if they speak not according to these things it's because there is no light in them. Maminaw pa man gyud sila og ubang pagtulon-an lugwa na sa Biblia. Correct. Muhatag ko og gamay nga example just to make a present application. Kini bitong gingan lang nato scam sa pagkakaroon. Current events man karon naman po ni nahitabo. Bag-o pa nilabay ang usa, ni puli na po karon. Og imog yung kwintahon very plain ang gisulti sa scriptures. The love of money is the root of all evil. 1 Timothy chapter 6. Gisulti ginas Biblia, meaning tao na gani nga ang iyang obsession nga madaghan ang iyang kwarta, masulb gyud siya laang sa panuway, mabitik gyud siya. Unya punan na si Espiritu Takna usa ka chapter gina sa book nga Councils on Stewardship. Yeah. Gitaytula na sa Councils on Stewardship og the lure of speculation. Ang katalagman sa handuraw nga dili na realistic. Unsay buot pasabot ana ang badlong ni Ellen White usa ra ka buok. Ayaw mo paghuna-huna sa mga pamaagi nga makadawat mo og dakong ganansya sa mubo nga panahon. Banlong na nilinot, nasuwat sa Biblia, nasuwat sa Espiritu Santo. Pero nganong hangtod ron ang mga tao magsigi pa magkasuod sa laang sa bitik? I mean, pag-ulang na ilabay itong sa Bukidnon, sa Palawan, karon na ano po, naggubot ng kaigsunan. Ako ibasa ang mga Facebook,
Nangasuko ng uban kay nakahatag naman sila. Nganong did-an mami og mo imbis mi nga amo man ang kwarta, walay nagdili mga igsoon. Ang point nato mao ni, things that we need to learn are already revealed in Scripture. Meaning, tingog sa Diyos na ana. Espiritu Takna, Biblia na ana. Maminaw pagani taglain, kay manguti pata, pareha ni iba ba? Nahibaw na siya sa gisultis Ginoo. Apan, ning argue mo siya, nangatarungan mo siya, which was the opportunity on the part of the devil nga ma-elaborate niya ang iyahakay. Ni-engage man siya sa konversasyon. Nganong naamay nangadaang retinine, nganong naamay nangadaang ilsiim, kay human mabatii ug unsay atong posisyon dire, mangutana pa man gyud, may mangguning mahibaw ta kay aron maayo ang atong pagkatimbang-timbang. Wrong, brethren. If words are already stipulated clear both in the Bible and in the spirit of prophecy, stick to it because that's God's word. That's the only safety. Amen. If you look for any other revelation, labi na nang nagmaster man na sila anang paagigod, kumbensihon ka. Kaya wala namang kailangan, pildi man ka o sa pangatarungan na, kay ang ilang oposisyon nga madawat, ito na na nila. Ugon saon nila. That's Muna right. makasuod ka. Muingon sila nga, kinsagoy supak ana, kabus, padatuon, kapa. Brethren, I want to tell you, things are already revealed in Scripture. Ang taong mahigugma sa dako nga ganansya, ang taong nag-apas sa pagtubo sa kwarta, masud yun sa laang o bitik sa yawa. That's God's word. And if you will fail in that, wala na. Moingon ang uban gon nga, nganong wala man badlungas mga pastor, gabadlong mi. Ngano ang mga pastor na suod man, amo po nang gibadlong ang mga pastor nga nanulod. Busa, sa part na mo diri sa administration, gapamadlong mi. Pero pagbuot, ug unsay ilang buhaton desisyon, di na mi kahimo ana, kamoy mo desider. Buhian ba na ninyo o dili, mo apil ba mo na ining nahauna, nga naay na dawat, or mo apil ba bus naulahi, nga nagkalot-kalot sa ulo, ug naghilak kay wa na. Because it's going towards that direction, whether we like That's it or very not. obvious actually. Yeah, okay. Okay, salamat kay niya na nga point, Pastor Ed. Great controversy. Okay. Atong tanahon mga kaigsoon, no? Langkob gyud ni siya sa mga issues nga atong pag-atubangon kanunay sa tanang panahon. Unya, dirita sa atong part sa lesson nga discussion, nagisgot din nga unsay gubat dito sa langit mga kaigsuonan, gubat sa gihapon nga gipadayon dinhi sa yuta. Actually natay mga terminolohiya nga gipamulong diha nga round 1 didto, pildi si Lucifer, round 2 kinsay ni daog, unya na pay final round mga kaigsunan. But we are very sure that in the final round Jesus will stand out as the victor mga igsoon. Unya naagid sa ato Human kinsa. naman tingali na, Pastor, katong gilansang sa Ginoong Hesus, kaingon Satanas nga, Daog siya. kadaog na ko, kay Okay. wa na ako ni mapatay sa gamay pa, karon gilansang na. Pero that was the victory of Jesus Christ. That's right. Yeah. So atong tanaw ni makaigsunan unsay mga implications ni ining gubat sa langit o nagpadayon nga gubat ini sa yuta. Pastor Edwin, please tell us about this. Again, it goes back to who are we listening. Nganong nakadag 1/3 of the angels si Lucifer? Nganong 2/3 nabilin sa Ginoo? May man manganbas. Ang usara gito bag-ana, these other angels were listening to Lucifer during the time of his insinuation of his idea, even if they know nga lahi ang gisulti sa Dios nga mao tinuod nga hari sa panggobyerno sa langit. Ilang gituuhan ang laing voice. So it goes back sa thread sa great controversy, ang dako gyud kaayong leksyon nga makuha nato tanan usara. Hibaw-an lang ginato unsay pulong sa Ginoo. Anything nga dili mo coincide anang pulong sa Ginoo is not God's will. So, right. muna atong safety. And we will stick to that. As long as we are in that premise nga hibaw-an lang ginato unas tanan unsay gisulti sa Ginoo, kay bisag unsa ang dili iyas Ginoo, makasabot na ta. Doon na bitaw ka usa, nahuman ko gwali diri one of the churches not very far from Cagayan de Oro. Naay ni sunod nako nga nanimba pod. Salamat kay pastor kay ang imong wali natunong gito karon kay naa man mga tao nga dili na motuo, revival man gyud ron. Salamat igsuon sa inyong appreciation. Apan pastor, dapat ang mga tao mahibalog yun nga naa na ang Kristo uban na nato karon. Unya sa lintungan na sa ilang istorya, naa sila gitan-aw nga personality nga buhi karon. Gikas Korea, unya gituohan nila nga muna ang Mesiyas. Giprangka na lang ginako ang atong mga kaigsuonan.
Brother, og ang inyong gipasabot nga kanang inyong gituahan nga mao na ang persona sa Mesiyas nga niya karon, mangayo na lang kog pasaylo. Human ang atong istorya. Kaya ako monsultihan, nakaila kaayo ko sa atong Ginoong Hesus. Ug inyo pa kong tagaan og laing Hesus, kailasan ko nga dili na siya mao. So, close ang atong deal. Dili na ko maminaw paglain, kay para nako nakailam ko sa Ginoo God. Ug sagaan pa ko ninyo og laing insinuasyon, mao ning ebidensya pastor nga mao gini siya ang Mesiyas karon, niya na uban nato. I'm very sorry about it because I know our Lord. If you tell me of anybody else different from Him, I can immediately say, sorry. Ingon na unta nga ito mga igsoon. We will tell the people. Kaya mo man nag-iingon Ellen White. So closely will the counterfeit resemble the true. Grabe kaksuod sa mini nga na sa tinuod. Nga ang iyang final warning, only those who have fortified their minds with the truths of Scriptures will stand to the last great conflict. Sa binisaya pa na, ingon si Ellen White, nga sila lamang nga nahibaw unsay gisultis Biblia, mao'y makabarog sa katapusang panahon. Ug wa ka kahibaw unsay gisultis Biblia, bisag unsay isultis mga tao, motuo ka. Muna siya ang danger sa atong panahon karon sa great controversy. Yeah, actually mga kaigsuonan, sa dako nga away nga isyu mga igsuon, ang katapusan gyud nga bisan ang mga pinili sa Dios mapukan pa mga kaigsuonan. Kining paglugwa sa mini nga mga Kristo, mga Antichrist. Kung mao nang ilang claim, Pastor Ed, makayong kung muragwa na sila kalainan sa daghan po kayong mga tinuhoan nga nagtuog yun nga si Ginoong Hesus ni anagyod sa linawas din is yuta, makaigsunan. And we have seen that nagkatag na, dili lang din is Pilipinas, makaigsunan, bisag asang suukas kalibutan, nag-angkon nga si Kristo ni abot na. But Jesus will allow that to happen mga igsuon, ug matud pa sa pahimangno, bisan ang mga pinili, malingla pa mga kaigsunan. So the only safety is you need to have that personal knowledge and experiential knowledge mga kaigsunan sa atong manluwas nga si Ginoong Hesus. Yeah. Amen. Unya dinhi sa atong lesson, ganahan kay ko sa term nga gamit sa atong writer mga kaigsunan nga kining away nga cosmic mga kaigsunan is not about war of the gods mga kaigsunan. Sa ato bitaw nahibaluan sa Greek mythology nga ang mga Dios nag-away. nagsangka na sila, Dios sa Murag nagdula og chess. yeah, just like that mga kaigsunan. Pero kining cosmic controversy mga kaigsunan is a war between Creator and His created beings mga kaigsunan, which was being led by Lucifer. Kay si Lucifer dili man gid sa Dios, ug wala gyud siya sa kategorya sa Dios mga kaigsunan, binuhat lamang siya. Yeah. Ug gusto niyang influensyahon ang kapwa nga mga binuhat. Ikaw kako kana mga kaigsunan aron musanta ta ni ining otoridad sa atong magbubuhat nga mao ang Dios ug si Pastor. Kristo. Yeah. Ang kalabot gyud sa team sa great controversy, balik gyapon ko atong ako gipasanto. It is battle of the mind. Silang duha ka pwersa nag-ilog. Kanang ginganlan sa Biblia og the great conflict is not a place on earth nga nag-display sila 15 kinadak-ag nuclear bombs na binumbahay, because it's not that one. The real battle, the last great conflict is battle in the minds of people. And the issue is who is dominating in this mind. Yeah. Ang napadayag bas Ginoo o ang dili? Kay og atong tanawon kay sa last days man ni ato, cosmic conflict karon. Ang nahitabos kalibutan ron, nabahin naman lang ang mga tao. Ang mga taong ni barog ug unsay gisulti sa balaang kasulatan, ug ang mga taong ni-insister nga naay maayo bisag wa masultis kasulatan. Correct. Apan ang Biblia nagsulti gyapon parehan sa Isaiah 5 verse 20. Nagingon ang Isaiah 5 verse 20, alaot sila nga nagtawag sa maayo og dautan ug nagtawag sa dautan nga maayo. Si sa kaniadto usara man ang paagis pag-ila unsay maayo unsay dautan. Unsay napadayag sa Biblia munay atong tuuhan. Unsay wa mapadayag sa Biblia dili nato natuhan. Karon ang mga tawo mo define naman sa maayong dautan tungod sa pangatarungan. Yeah. Is the rational na. Ug ang gisultis mga tawo ron nga maayo bisag supak na sa Biblia, usa na lang ilang konklusyon. Biblia ipadaplin tan lang kay old time na. Old time ni old time, kinaraan kay ni dili na ni mao ang para sa atong culture karon. So natunog na pod sa Isaiah 24 verse 5, ang yuta nahugawan tungod sa mga pumuluyo niini.
kay ilang gipasibalahan ang balaon nga walay katapusan, ilang gibungkag ang tugon ug kasuguan sa Dios nga walay Walay katapusan. So katapusan. again, it will boil down sa great controversy. It happened in heaven. Gipaminaw sa mga manulunda ang tingog ni Lucifer, inay nga ilang paminawon ang tingog sa Dios. It's still until now maugyapon. Ang atong leksyon, ituman ba nato ang sulti sa Dios sa Biblia? Or naminaw ba tag insinuations o tingog sa kaaway sa Dios nga interesado pod nato? Yeah, that's it. Salamat kayo ni ana nga point, Pastor Edwin. Karon atong hisgutan mga kaigsuonan kining balaod ug ang ebanghelyo na tuki naman nato nis miaging mga leksyon. Pero na implication rin mga kaigsuonan ang pagdala nato sa ngalan nga Seventh-day Adventist. Nagisgot ba ni nga legalistic kita nga mga katawhan kay nagtuman ta sa sugo unsa man gyud ipasabot ni ining ebanghelyo og sa balaod in the way we project ourselves as Seventh-day Adventist Christians. Atong ihatag gihapon kining issue aron tubagon ni Pastor Edwin. Kami good no na ang Seventh-day Adventist, to be honest with people who are listening who may not be members of this church affiliation, ang choice ini nga ngalan Seventh-day Adventist has been prayed for, involved fasting on the part of our pioneering leaders hangtod nga nag-decide after consultation with the Lord in prayers and in fasting. We have decided nga ang adaptahon nga ngalan kini. Ang reason nga nung na-adaptar ni nga ngalan kay crucial kaayo ang representation na ini. It represents the two major beliefs of this group who are waiting for the Lord in the last days. Yeah, that's right. Waiting for the Lord in the last days. Ang meaning ni ana sa atong present nga terminology, Adventist, meaning people who are eagerly waiting for the advent of Christ. And Seventh-day Adventist, which points to the seventh-day Sabbath, which is memorial of God's creation, which is the main reason why we serve no other gods. God being creator. Ug nana, sugo numero 1, di ka magbaton og lain nga Dios. Sugo numero 4, hinumduman mo ang adlaw igpapahulay kay sa unom ka adlaw gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta. Sa unom ka adlaw ug sa ikapito ni pahulay siya. Gibilin niya sa ato ang seventh day aron mahinumdum ta nga wa nay laing Dios nga angayan higugmaw no galagaran siyara. Mauna ang iyang gugma. Amen. Apan ang iyang grasya pod mga igsoon kay nagtaliwala man ginaganunay. God's grace is His forgiveness, that even if we have committed sin, if we believe in Jesus Christ who died on the cross, then our waiting for Him is of great value. Muna nga, Seventh-day Adventist simply means we believe in God's love, we believe in God's grace, but we also respect God's law. Amen. Kay wa naman tayo laing simbahon, gawas niya. Law and grace is embodied in our name, Seventh-day Adventist. Okay, salamat kayo Pastor Ed ni anang mga bugat kayo nga mga punto. Mami Pinky, sa dili pa nato ni i-wrap up ang atong pagtuon karon, you have some more words to say? Nalipay lang ko mga kaigsuonan nga naagyoy deeper explanation sa atong subject matter karon. Pinagi sa atong nabatian sa mga gipadayag ni Pastor Gulfan. Amen. Although mahimo sabna ni Pastor Buscato, pero amo lang gipalabon sa atong special guest tungod Amen. kay tagsar man gud pud ni siya nato Yeah. madakpan. That's So it. daghang kaayong salamat Pastor sa imong elaboration sa atong subject matter. Okay, salamat kay mga kaigsuonan sa inyong makanunayon nga pagsunod. Ang atong panahon mga igsuon natapos na alang nining atong isagyud ka oras nga pagtuon mga kaigsuonan. Ug among padayonon ang paghagit kaninyo nga makanunayon ang pagsunod o pagtuon sa mas lalong pagyod nga mga konsepto sa atong leksyon kay dinhi kapadayon nga mailhan kita nga mga katawhan diha sa pulong. Amen. Unya, salamat kayo nga niya kuyog nato si Pastor Edwin. Bulahan kayo ta karon mga kaigsuonan nga mas na abli ang atong unahuna sa mga konsepto nining fundational nga isyu mga kaigsuonan mahitungod sa atong pagpakigatubang sa mga isyu sa katapusan nga kaadlawan. Ato lang saad nga atong kanunay nga saligan mga igsoon dinhi sa atong lesson karon is ang saad ni Ginoong Hesus nga makigkauban siya kanato bisan pa hangtod sa kinatumyan sa panahon mga kaigsuonan. We're talking about the end times, pero kung si Ginoong Hesus mo ikuyog nato niini nga panaw mga kaigsuonan,
even at the very point nga moabot ta sa tong destino, si Ginoong Hesus kun mo atong kuyo mga kaigsunan moabot gyud ta kun asa siya paingon. So daghang kayong salamat ato kining pagkatakupan pinaagi sa pagpadayon sa pag-aghat kaninyo nga sundon ang uban pa mga episodes niining atong tulumanon takna sa pagtuon. Sa dili pa kini pagatapuson pinaagi sa pagampo ni Pastor Edwin Gulfan atong paminawan kining halad sa musika. Amahan nga balaan, dako kayong among pagpasalamat kanimo nga gibati namo nga gituman nimo ang imong saad nga kun kami managtigom o maghisgot sa imong ngalan, ikaw uban kanamo. Ilabi na gyud ang balaang espiritu nga mulamdag sa among mga panghuna-huna kalabot sa mga butang nga angayan namong masabtan. Amahan, nahibalo kami nga kami ang mga tao nga nagpuyo sa panahon sa katapusan. Kami ang nasintro sa labing baga nga pagtulunan nga napadayag nas balaang kasulatan busa ang tanang pasidaan alang kini kanamo aron dili kami mapukan, aron dili kami masud sa laang sa imong kaaway. Amen. Ang bitik sa maninintal ang imong kaaway nga kansang interes ang amo rang kalaglagan ug ikadaot. Tabangi kami nga mahinumdum nga duna dadi ay ikaw napadayag nga pulong angay namo kining tun-an og hibalan aron kun moabot ang mga paglingla ug pagpahisalaag makabaton kami sa kaalam sa paglikay niini. Panalangini ang tanan nga nagsunod na ining tulumanon. Salamat Amahan sa imong pagtubag. Panalangini sab kining Ministerio sa Hope Channel sa tibuok kalibutan. Sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus. Amen. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives. Every hour of every day, any family member can watch. Hope Channel is educational, inspirational, focusing on lifestyle and health, and offering programs to young and old alike that teach health, culture, positive values, and spirituality. Welcome to Hope Channel.
Unlike any other media source on the planet, welcome to Hope Channel.